Hugaw ug baho nga tubig ang mibaha nga way paghubas-hubas ang giantos karon sa mga lumulupyo sa Barangay Poblasyon Pardo ning Dakbayan, Sugbo. Inay nga ligid nga sakyanan bote ang gisakyan sa mga lumulupyo. Anong exclusive report. Mao kini ang sitwasyon sa kalsada dapit sa Sunrise Village sa Poblasyon Pardo. Nahimo ng sapa sa hugaw nga tubig ang kalsada nga misanap nas palibot sa kabalayan. Aron makalabang, musakay pa sila og bote tungod sa kalawom o kahugaw sa tubig. Sama na lang niining mga bata nga gibaba pa ang usa sanglit moubog pa man sa tubig inig naog sa bote. Taon na gini mo. Ang klaro ani mga uskatuig ni nga kuan na mo balik-balik nga problema. Hinig-uwan. Wana taas kay tubig. Buti gini mo sa guaywan. Karon nga mga pila na kaadlaw sir wala mohubas. Naabtan namo si Dr. Josephine Valencia nga naglingkod sa daw balkonahe nga nag-umbaw sa bahong tubig. Matod niya nga ang sitwasyon ang nakapasamot siyang balatian nga kanser. Kasamot gid sir kay mag-ulbi ka man tan-aw sa unya nabi ko mga anak sir tulo ka buok. Sige bataw sa sila lakaw. Gani nining apartment na mahawa na ang kapuyo tungod sa problema. Karsada ni ha. Ang problema kay baho kayong tubig, itom ang tubig niya baho kayo. So peligro ni panglawas sa mga taong nagpuyo diri. Samtang ipadayag sa kapitan sa barangay nga giaksyonan na nila ang problema kaniadto pa. Apan ang tag-iya sa luna nga kalutsan unta sa tubig dili man mosugot nga gamito ng dapit. Nasayran nga ang tubig nagikan sa creek nga gisakop na sa mga istruktura diha sa maong dapit. Una nang ginangop sa barangay ang problema sa mga mulupyo sa city government o bisa na ngadto sa national government. Ang dili man ikahatag sa mga lumulupyo diyang dapita ang sulbad because ang sulbad sa tinud-an ay naara nila. Tungod kay kung ila lang kuhaon ang tanang nagharang ni anang old creek, lakas gawas ginang tubig, wa gyud mahitabo nga lunop diha. Karon kay wala man, kay private property kanon nila. So pag adto dito, ang una go diha god si Susan Berido pa mo diha sa prove. Niabot na lang si Ma'am Raquel Arce sa prove, wa gihapon. No? So gidana mo sa nasyonal. Nasyonal mi, hangyo mi. Ang tubag sa nasyonal, dili mi pwede niya na, kay dili man na siya highway. Kauban si Godfrey Lilian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.